maayo na si Kuya Sir sa lato-lato. Balagwa na ayo yang pagkapas mo. Tayo na juta mo para maulawan mo. Ay, kini bata. Pangutanong ko na eh. Sweet naman dito yun. Naglato-lato oh. Uy, dong! Pasma mo, guro ng bata pa ni Bay. Dong, asa itong mga bata na nga nag-hawad maglato-lato dong? Ay, tarang pamuninin nga tao di ay. Pinitugan mo dito oh. Ito na ko, be. Atay, itong bata ito ay. Kitik, atik, naman di ko ito. Kung may tao di, hangin raman. Si Bulo di, Polvor yabas. Ala, ina, oy, bukbukon siya ko itong bata itong niya ba? Ang gigilami ko siya. Gilang, tayo pa bitaw. Pagtulot na ko din eh. Lo! Yo, tira! Kalit-kalit man si kapot diri way. Kuba, budiri nga lugar ay. Pero karon mo. Nagulat-ulat na si Kuya Disa dito nga pas mo pa. Karon mo. Hoy! Tulato na niya! Magpugaya ka ng kaulang! Hoy! Tulato mo! Hoy! Pamingaw mo ba? Bungal mo! Di man luminaw sila sa kuwa bay? Mga bungal mo? Hoy! Bungal ka? Basin! Nahadlok mo sa kong kuya! Agoy! Bayot ng mga bata ni bay! Alawan din mo dyan! Nap! Talawan! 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 Na! Nangapas mo! Pwede mo? Na! Murag di naman ipas mo bay! Zombie naman eh! Saan na buhat ang karon? Wala na dyan eh! Kabuha na sila! Huwagin lang ako! Run. Luka na rin ay! Pero asa naman ang lugaran eh! Asa na pula basan eh! Luka na rin ay! Tuma na ay! Puro papudaot diri ang mangga po diri ah! Buwan dyan eh! Klaro si Bulo di ka! Banding oh! Narinig sa sagbutan na aglato-lato! Buang naguro po ni siya pod! Day! Day! Umay! Klaro ka istorya na ay! Tapos na ito ba? Adlukay ka dito na! Nay! Duwa ka pas mo katong hawad kay mulato-lato ko day! Pagtalaw pas mo! Zombie day day! Adlukay ka dito na! Dito na day! Sige! Manong ka! Daw! Buwang! Run. Diri sa kubay. Usawa na niya, oy. Diri na guro ko mamatay. Unsa naman ni bay? Zombie naman sila bay. Bigani ko sa kumudagan. Nawala na sila. Pawis ako diri ah. Ay, sagbutan bay. Damguro mo dito di ay! Pagtalag zombie sila! Sus! Murag na. Dami kambing sa mong likod bay? Lucy mo na na! Agay! Murag napas kong gilid. Nag-aalag zombie dito ay! Yate! Mudagan ako!
Hoy, Pin! Hoy! Hoy, Pin, nasa ka? Unoon sa ka ba? Gidaman, mata ni pagmata di ka. Pagmata ba? Lampas na karon, yun lang gulip. Ano sa ka, Pin? Gugod, tulog ka lato-lato ya. Igukod? Oh, Tulong ka naglatulato. Unsa di, kung lukod di kanila. zombie manggod ya. Nah, gukod, masumbi. Damgo ni mo. Oh, Nah, sir, ano na inoon. Nya, suman. Magbalik taglato-lato kay uso biya kay taron. ay na lang ya. Gaya na pag-computer ya. Na, anak ka sa ko, excited ba ka na maglato-lato, makinambog pa ka unta kay yung mga tropa nila lato-lato. Na, ano man, Pin? Balitan ta ka? Di na lang ya ay. Computer na lang ya. So, kwarta yung pangayoon. Oh, So, nga ra kay, matos ako dito kadali, mangita og kwarta kay, nakoy kuan nito, katong nangiram sa kuha. So, man, sige. Oh, dira ka, kaway Oh. diya, kay, Oh. may tantag-lato-lato ta. oh, lagi. Atay, damgo raman ito. Klaro dyan ang lato-lato. Pagka-zombie man di ay.